Ang ako balikon, kadako di ay og gasto sa Cebu City Government sa paglabay og basura matag adlaw ngadto sa landfill sa barangay Binalio. Kini human gibutyag ni Puloy Gilasque ang head sa DPS nga moabot ngadto sa 550 ngadto sa 600 ka tonelada nga basura ag malabay sa Cebu City ngadto sa landfill sa Binalio. Gisumada nila ni Konsehal Nestor Archival kung pila ang magasto sa Cebu City Government sa paglabay sa basura og nasuta nga moabot kini sa 1.8 million pesos matag adlaw o gaapil na nini ang tipping fee sa paglabay sa basura. Matod pa ni DPS Head Puloy Gilasque nga 3,000 pesos ang mabayaran sa usa ka tonelada nga mga basura. Sa ato pa 3,000 pesos times 600 ka tonelada equals 1.8 million. 1,800,000 pesos ang magasto matag adlaw sa Cebu City. Dako gyud noon kayo ang 1.8 million nga gasto sa Cebu City matag adlaw sa paglabay sa basura. Mao dahil nga mag-juggling of funds usahay ang Cebu City Government aron maka-sustain lang sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga operation sa Cebu City Hall. Mao dahil nga kinahanglan jud ta nga mangulita og buhis aron na ay magamit ang Cebu City Government sa mga matag-adlaw nga galastuhanan aron magpadayon ang mga basic services sa syudad sa Sugbo, mga kabombo. Mahinaot lang ko nga walay sagol binuang o wala untay nakakwarta nga taga City Hall aming kontrata sa Binalio Landfill o sa Cebu City Government tungod kay nagduda ko aming pagkalabaya sa basura nga murag disadvantageous sa part sa Cebu City Government. Tiaw mo na nga walay empleyado sa Cebu City Hall nga mosulod og motan-aw sa timbangan sa landfill kung sakto ba sa timbang ang mga basura nga gipanglabay ngadto karon sa landfill sa Binalio. Sakto man tong gipaabot nga concern ni Cebu City Councilor June Alcover nga simbako og pananglitan depektoso ang timbangan sa landfill. O baka tikason pananglitan sa nag-operate sa timbangan ang timbang sa mga basura. Kada kung alkanse aning kalakiha sa syudad sa Sugbo, giunsa man na ninyo pagkahibaw Puloy Gilasque nga niabot og 600 ka tonelada ang mga basura nga gilabay sa landfill sa barangay Binalio. Naa ka nagatang sa timbangan? Imo bang giatngan ato sa pagtimbang sa mga basura? O basin igor asad ka nga mituo dayon sa istorya sa nag-operate sa timbangan nga niabot og 600 metric tons ang mga basura nga gilabay sa landfill? Aron pod nga mawala ang pagduda sa mga tao nga dunay tikas sa pagtimbang sa mga basura, pakuyogi og tayo nimo nga maoy mo tan-aw sa eksakto nga timbang. Kay sukad masukad puros na gyud mo bana-bana ng inyoha kung pilay timbang sa mga basura nga nalabay ngadto karon sa landfill. Sa una dito pata molabay og basura sa landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Tag 1,500 raman to ang gasto sa Cebu City Government. Tag 1,500 matag tonelada sa basura ang mabayaran. Dako gid kayo ang diferensya. Usahay makaingon ko nga sakto gid ay itong gisulti sa uban nga dunay kwarta sa basura, mga kabombo. So na